Hello guys, for today's video guys, magkuha day ko bakyas aning gabi ng katol guys ba. Kaya mo ni siyang lungagon karon. Mo ni siyang usban og kuha. Diba sinya magtiyabaw ta ni kaon ba, makatol. Ito ni siya tarungon og kuha sa bakyas. Lang guys, kay sabi ni saya ko bakyas man. At saka mas Tagalog. Tagalog yun sa akin. Morning, kuan guys, morning unod sa mong gabi nga gi-harvest ganina. Grabe kadad ko sa. Pag magpugi og tanom, na joy mapupo. Sino ko ba yun? Napo. Pero mo gani siya kuha sa bakyas guys, kay mo ni siya modala og katol. Ito nga ni siya natuon kay dako ra kayo. Ouch. Pero mo gani siya kuan guys, panit kay kanang na siya katol ba kanang bakyas. Katol ni siya, di ni mo tarong kuha. Mure magkaon guys, magtiyabaw or maghilak kay ikatlan. Mo ni nga tarungan gani siya panit. Deser siya long agon. May kaning mupuyo ta sa probinsya guys. Ug mankamot lang jud itag pananom. Na jud tay maani. Amo ni siyang garbage good guys kay kanang. Paano sad ba dugay-dugay na sad din ako gikan gitanom. Yan nga lata ra. Sayang kayo. Naipay atong lungagon. Mapuslan pa. Lami kini siya guys. Nang labo kini siya kanon. Samot may ginamos, usog kita ang pobre. Salamat day guys sa inyong pag-support sa akong mga video. O, natunta guys, nga dili mo pulaan mo tanaw sa akong mga upload mga video guys. Salamat jud kayo sa inyong sulit nga pag-suporta. Guys, ready kadad ko. Dapat jud ang kinadakuan guys. Wow. So karon guys, human ako og kuha sa mga bakyas guys. Ako na ni siyang pikas-pikason kay dili niya maluto ang ilawom guys tungod sa kadag ko. Ito ni siyang pikason. Hinay lang ta kay isamad niya ta sa sanggut. Ito kutsilyo guys. Kahit guys. Ito siyang
tagtaron kay grabe kagahi. Masamad niya atong kamot. Yun guys, labo kaayo. Siya mahimog dili pikason guys kay di niya maluto ang lalong. Pikas-pikason siya kay madura kadagko. Wow. Tara guys. Wow. Ready na to sa siyang hugasan karon. Guys, sumana na to hugas ang atong gabi no. Ato na siyang sabuan. Daghano na to sabaw guys, kaya ron sure jud siya nga maluto. Okay. Nya ato nang takuban. Yan. Nya, na naman ko hinaling diri daan guys. Oh. Ato na siyang ilakang. Yan guys. Okay. Yan guys. Unod sa gabi. Wow. Sige, nagsugod guys. Okay.